Andam atubangon ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Bebot Alvarez ang bisan unsang investigasyon kabahin sa iyang pahayag atol sa rally sa Tagum City nitong Abril 14, 2024 nga nanawagan sa militar nga dili na suportahan ang Commander-in-Chief sa Pilipinas. Sa interview kang Alvarez kagahapon Abril 25, gisulti niini nga gituyo gyud niya ang panawagan atol sa rally ngadto sa militar nga iatras ang suporta kang President Ferdinand Marcos Jr. Hinungdan nga gikasuko sab sa mga kaalyado sa administrasyon ug nanawagan nga imbestigahan ug kasuhan si Alvarez og inciting to sedition. Ang rally gitambungan sab ni kanhi President Rodrigo Duterte nga niadtong higayuna sab nagpagawas og duha ka bulan nga preventive suspension ang Malacañang batok kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib tungod sa gipasakang kaso ni board member Orly Amit niadtong tuig 2022 nga abuse of authority. Ako itong ituyo na mabitaw yun sila nagsuri ko. Wala ko nagsuri. Careful man ko kaya gado ko. I know the elements of the crime. Nagsorry daw kayo yun. Hindi. Na ano lang yun. Baka misunderstood yung statement ko.